Ngayong hapon, kini atong latest weather update, ang atong gimonitor na low pressure area ni sulod sa atong Philippine Area of Responsibility kahapon sa hapon. As of karon naa siya sa 860 kilometros silangan sa hinatuan Surigao del Sur ug mubo ang chance niya ma-develop na bagyo or tropical cyclones. Samtang atong forecast karong gabi og sa early in the morning, ang tibuok sa Visayas, ilabi na diri sa Cebu Province, makasinatit ang panagsama panganuron og naay chance na mga isolated rain showers or thunderstorms ilabi na diri sa silangan bahin sa Visayas. Ang hangin sa tibuok sa Kabisayaan hini ngadto na sa kasarangan gikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa kasadpan ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang dagat muhuna sa alas 7:10 karong gabi ug motaob sa alas 1:48 sa buntag. Ang atong forecast para ugma ang tibuok sa Visayas, lakip na ang Metro Cebu, taas ang chance ng atong mga pag-uwan ug kini mga isolated na thunderstorms tungod magpaduol ang low pressure area na naka-insert sa intertropical convergence zone. Ang range of temperature sa Cebu 25 to 33 degrees Celsius, sa Negros, 24 to 33 degrees Celsius. Sa Iloilo is 26 to 33 degrees Celsius. Sa Bohol is 24 to 32 degrees Celsius. Ug diri sa Tacloban is 24 to 32 degrees Celsius. Para sa atong forecast maximum heat index, ang tibuok sa Visayas, mo range siya sa 41 to 43 degrees Celsius. That is under na siya sa extreme caution to danger na classification. Para sa atong extended weather outlook para sa Sunday, Monday o sa Tuesday, ang tibuok sa Visayas, ilabi na diri sa Cebu, in general, init o maayong panahon atong masinati. Natay mga isolated rain showers tungod kining localized na thunderstorms diri sa Domingo. Sa Monday o sa Tuesday, ilabi na sa araw ng eleksyon, init o less ang chance na masinati na atong mga pag-uwan. Ang range of temperature, 26 to 34 degrees Celsius until na siya diri sa Tuesday. Ang atong heat index para sa Monday, May 13, 2019, ang tibuok sa Visayas, mo range sa 43 to 44 degrees Celsius. That is danger classification na siya. Kaya mga kapuso, magdalatang payong pananggalang sa init, magsuot og hayahay og komportable na sinina, inom og daghang tubig para malikayan ang kainiton sa panahon. Ang adlaw mo silang sa alas 5:23 sa buntag. Para sa atong mga dugang detalye, mo bisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong Facebook account ug sa atong official website sa www.bagongdatpag-asa.dust.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomar Clarino. Maayong hapon.